Romantikong musika nga mapaminawan live, mga bulak ug lamian nga mga chocolates ang nagdani sa mga tawo sa plaza sa General Santos City. Pahalipay kini sa LGU Jensen alang sa katawhan nga nanuroy sa lugar dungan sa Valentine's Day. Silang Quilin Grace og mga barkada ni ini kuyog nga nananaw sa plaza og gi-enjoy ang maanindot nga mga musika. Alang kanila, importante ang Valentine's Day, dili lang sa mag-uyab kundi sa mga magbarkada, classmates ug magpamilya. Importante siya ma'am kay makabandmate sa makabandmate together sa akong mga friends. Then pagka karang sa love life kay wala pa mi ana. Like more on bonding sa mga friends and family. Gina-celebrate namo mukaon sa gawas. Uban tibuok pamilya, ana lang siya kay at least naguli jud ko diri para lang sa ilaha maka-celebrate mi sa inganing okasyon. Nang hatag sab og mga pagkaon si City Mayor Lorely Pacquiao sa mga tawo nga anaa sa plaza sa Jensen, ang maong mga aktibidad sa lugar ang nahimong inisyatibo sa LGU aron magmalipayon matud pa ang mga tawo sa adlaw sa mga kasing-kasing. Naisipan ako nga magbuhat og ingon ani nga adunay acoustic band nga nagakanta duha ka grupo, and then ay libre panihapon sa ilaha kahit papano at least maparamdam nato sa ilaha nga ang ilahang inahan sa syudad adunay malasakit para sa ilaha. Ang Valentine's Day dili lang sa adunay mga partner in life, importante usab kini sa magpamilya og katrabaho asa magpatigbabaw ang gugma ug kalipay. Happy Valentine's! In the heart of changing lives, kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Jensen. Brigada News.